mga igsuon, mayong adlaw kanatong tanan. Adunay usa ka video nga mikalat diri sa social media matud pa sa usa ka pastor, wala daw pulos ang bunyag. Ang bunyag daw dili makaluwas, ang bunyag walay kapuslanan. Ang importante daw motuo ta ni Kristo. Hi, Igsoon, kumusta? Real talk sa nakadaliha. Kung sa biblical facts may tungod sa bautismo, na ang tudlo na mo sa Bible makaigsuunan, ang bautismo wa gilabot sa kaluwasan. Ang giingon sa Biblia, ang mga taong gibautismuhan katong naluwas na nakadawat na sa kaluwasan. Kaya ang kabatuoran makaigsuunan, unsa may gahom sa tubig nga makahugas sa sala sa tao. In fact, kung imong tanong sa Biblia, nanangutan na nga ang bautismo kuno apil sa kaluwasan. Ang bautismo kuno makahugas sa sala. Ang bautismo kuno makahinlo sa atong sala. Sayop na makaigsuunan. Nood ba kini ang giingon, ang tubag mga igsuon, palpak kayo ang maong katarungan. Sumala pa ni unang diya sa unang Pedro 3 di si arita sa 20 ngadto sa 21 nag-ingon atong basahon mga igsuon, walo lamang katawo ang naluwas pinaagi sa tubig. Naghulagway kini sa bunyag nga karon nagaluwas kaninyo, dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa pangaliyupo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Tinaw kayo mga igsuon nga ang bunyag nagaluwas. So ang bunyag makaluwas mga igsuon mo gani sa Marcos 16:16 nag-ingon ang mutuo magpabunyag maluwas. Sa unang sa Juan 3:3 ngadto sa 5 sa diyang si Nicodemo nangutana, Ginoo unsaon ko man aron nga makasulod ako sa gingharian? Si Kristo miingon, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Unsa man ning pagpakatao pag-usab, diya sa 5 mga igsoon magpakatao pinaagi sa tubig ug sa espiritu, nga walay laing gipasabot niini mao ang bunyag. So tinaw kayo mga igsoon, importante kayong bunyag. Sukwahi sa usa ka wali sa tuig igsoon nga matud pa niya dili mahinungdanon ang bunyag. God bless mga igsoon, God bless.